Ya, Di naman ka mo tubag. ako di na mutubag. Oh. Nawag di ka. Oh, tawag. Ano sa mga nawag? Ganun na. Di buwan. Mga amsang Gusto kong kikita ni mo. Na ako importante na kanan. So, ya. Hindi magkikiring. Kikiring mo. Ano sa man? May nanawag na ko. Nawag ko ganina baga 5. 5 sapon. 5 sa ako. May nanawag. Ay, nanawag yun ito siya. May nanawag cellphone ako. Oh my God. Git-charge mo na akong cellphone. Bili mo na ako sa. Bili na ko. Manaan mo diya pag gabi ko. Gabi ko, mong gabi ugma kay. Wako duty ugma. Lunes na ko. Pakadlawan na sa Lunes. Di op na saga. Di op na mga ugma. Ay, sige yung duty lang gyapon ko. Duty ko ron. Ya. Kaya ba ni? Hindi lang daan. Wala yung sapi na yung piso. Ha? O sapi, yung piso. Di ada piso. Gini lah. Sige no. Wala na ko gabi. Sige no. Di araw. Ikaw. Pamina sa bahay. Bugal. Tablas gayo. Lamig kay Emperador ya. So, di kwarta na to. Dito ba sa tuanan? Bawor di kwarta na ko. Pilingan. Oh, palit lang ni ko ka. Ting-aw boy. Ha? Ting-aw pag-inom. Tabi. Emperador ra. Ay, pilan. So, Ginoo ko niya. Bawor di kwarta palit nagom to. Patus lukmat tao. Ikaw. Bawor di sabi oh. Para palit nagom noon eh. Patay may mo ani. Sus loya. Si kuan ba si Boy Karapatan. Ingon siya nga muari ko na siya sipo. Tingko ako lang ingnon to kong amigo nga si Kulapo kay busy siya ito. So man kung Are, tawagin mo nga. Dami kay inom. sa si Boy Karapatan. Oh. Sige. 5 pisot lang. Dami kay inom. Malay lagi. Nilugtong taon ni. Ako ya. Saan ako pag-ingon? Ako gusto ko mo. Huwag tinubagay ni. 5 pisot. Be 5 pisot o si kuan Buslaroy. Ayaw daw, matahol ko mo to sa... Roy? Sige. Tagalog mo to siya. Sige lang. Makaya ra siguro na to. Ako, tuwagan ako. Ato dito. Ba? Migo. Pisot! 5 pisot. Ego, pisot! Sa'yo may hangyo 5 pisot. Uhaw na kayang bituka na yun. Asa kay kan nga kadlawon maron. Lagi ako gipanin kamutan nga makontak yun ng akong amigo. Nya karon kay sus parehas man tani nga wagi sapi si 5 pisot lang ipag-asa na to ni unsa may malagi ako kanan basig ikaray makatabang ana 5 pisot? Unsa may hangyo nimo niya day? Kami istorya. Mo lagi di makontak lagi na to karon. Istoryahe lang siya kaning kuan ba kay post mo na to day pero kay bawo siya unsa Sibli kayo di mo. unsa ba oras untang alas 3 kadlawon. Di na mo ting matag taong tarong. Ila ba? 5 pisot. Kung asam ka ributan sa Ginoo. Ila. Ego pisot. Dali ya. Nag-asa kay butan sa Ginoo. Sige na, sige. Ata na kayo ni butan ni Nusot. Kaya sa may mga hagyo na
Uho na kay Dragon. Gabi yan. Nagpanita na. Oo. Ikan na. Oo, niya. Ang sira na ko, napatirin. Gumba gado. Ano man? Sira. Anong gigubamay mo sila mo? Oo, magayo. Oh, nga ano? Ano? Ikaw pisot. Gabi ha. Wala naman ka manawag na ko. Imingaw ka di mo. Wala magkamanawag ako. Anta naman taong kaway. Ikaw man General. Ikaw man siya nga. Yining magtagay magwano-wano ko lapo. Masag ka. Ay, patagar magang. Di ko kuan mo. Masukol ka gwano-wano gid ito dai. Oh, sukul. Pwede way sa gulay. Emperador oron sa may mong gusto. Pero dulong kiti ba gilbis? At silpis. Way problema. Kaya to ni mo 5 piso nga plaubo ka to porma ya. Sus. Pakahikap lang ko sa iyong buhok. Mana? Wa mo mo. Wa mo mo. Marias mo to ni mo. Kuno. Oh. Ingo. Igo ragugo pag kaduton ba? Oo. Kabantay ka na. Anak ka sa pizza. Oo. Ya. Pitit o tres bambo. Pitit o tres bambo. Ang pitika na dos bambo. Paningit. Paningit. O pag anak. Kuha yun. O kuha. May nagay ka na mga ng paningit, Migo? Pitit o bak. Anak. Ako yung lingaw ng Grabe. katpa na kusugal. Grabe. Mana libing pizza sa lumiaw. Cuma di ka na, Migo. Mau siguro na porduya ni mo, Migo, kanang madzong, Migo? Ngiga, no? Ya. Ina si 5 pisot ka, 5 pisot. Kung asa may kabutang karon sa Ginoo, basig sunod adlaw o rugma, pakita na kanako para nga ha? Di na patin giwawag. Wag gini ka kadimdim dito. Ay ita no. Thanks for watching. Please follow Mano Chris TV.